kining panapos nga instruksyon ni Hesus sa iyang mga tinun-an, murag kuan kay siya kanang konkreto kayo ba? Kay iya nagyong dimensyon unsa may makapalipat nato dinhi sa kalibutan nga mahitabo hinoon, malipat ta, makalitan na hinoon ta sa kabubuton sa Ginoo nga kanang gitawag og katapusan sa kalibutan. Ang gusto gyud ni Kristo mga igsoon nga di ta makalitan inig katapos na sa kalibutan. Kana bang relax ra ta ba? Inig ka tapos na sa kalibutan, or inig katapos atong kinabuhi nga relax ra ta ba? Di ta mura bitaw kanang nakuhas litag, kakita mo ng ilaga nga makuhas litag, or kanang manok nga makuhas litag, or langgam, unsa may mahitabo? Sikupo-kupo, sige yung lugnog, tuyok-tuyok ko na sila, sige yung kisi-kisi ka na bang maratol og maayo ba? Kanaon tang inig-abot anang higayon na relax ra ka, makuha ka slitag, pundo ra, ana. Ingon ra ka, kaniron, patay dyan ko ani, kaya nakuha naman ko slitag. Makuha ka sa COVID, relax ra, ana. Di gyud maratol ba? Masakit kag cancer, relax ra. Kani stage 2 pa ni ron, stage 3 na ni sunod semana. Ana. Nya inana mo. Di mo makalitan. Hala si kuan unsa? Atong pag-birthday nako, sige tag sadya dito sa clubhouse sa Woodlands. Pag misa sad nako, misa ko dito. Pag human akong misa, ni dool ko diri sa aning lamisa sa akong personnel, kaya pa to magsugo dayon, nakita nako si Remy nga naghilak. Nya enako ngano man kang hilak man kain siya. Ang bana sa akong maguwang namatay, karon pa ko nahibaw. Nya relax kay siya. Nitapos po siya dito sa kaning kuan, kanini ang programa, o niuna lang siya nga rigamay, pag-abot dire, serve pa siya, relax kayo. Uli lang niya ako ugma, pader, nako, sige, uli lang ugma. Relax kayo kayo siya nga serve. Pero patay na dito ang iyang bayaw, nga suod sa kayo, mura sa iyang igsoon. Induta na, karon ba, nagmisa ta, nya tiksan ka, or na imo arini mo, hunghungan ka, imong bana namatay. Ya, relax na kayo sa bitaw, namatay na di ay, Lord, tapuson lang nina kong misa. Ya, relax kayo ka ba? Di juga maratog nga, mo uba niya, mo biya din ka nga to, imo yung ipakita nga, magdagan yung ka, Oy, di ka malangit batasana. Relax lang. Pagkamatay sa kong papa, kay tulok adlaw man ko atong way pahuway, kuhaan pa kog dugo, niya dito ko seminaryo ato, 2 months pa ko seminaryo. Niya akong papa, wa naman gyud ka ng terminal naman, inako, kamo na lay process ani sa pag gawas din sa ospital, o niya, ako matug sa ko dito seminaryo, kay tulok ka adlaw na kong way tug, niya ako man gyud galihok atog mayo. Pag-abot ako seminaryo, higda ko dito sa infirmary, mura jud kong patay, pertig yung kuana, perting tuga. Pagka mga alas 3 kadlawon, gipukaw ko sa guard, Brad, nga naman, siya, tawag imong maguwang na telepono, naog sa kong adtos silong, niya galakaw, may hagdanan siya, nanako na imong papas inyo, nako, may di ay, siya, niya, patay na, nako, kanisang garda, wasagi, respeto, gisultihan sa dayon ko, alas 3 kadlawon, nako, ba, tubag ko dito, ingon ako maguwang, wa nas papa, so, sige, kung sa may plano, siya amo sa ring ilakaw ang kuan, kaning napapili sa nako, sige, kay mo anha lang niya ako unya. Pagka buntag, ihilis ko, tambong ko sa misa, niya diha pa man may giasikaso dito sa opisina, kigihimom sa kwadtong accounting, trabang pa ko dito, niya nanghideng ko sa among rektor, Nyor, muli ko ron Nyor, nga naman, namatay akong papa nyo. Nga no, man ka magsulti. Kanus namatay nako? Mga alas 2 kadlawon. Nga no, karon pa man ka nisulti nako. Misa pamanta.
Niya na pa, mahaw pa, apel ba kadiyot. Munas ginhawa gito na kong relax. Pero nindot sa doy. Pero nganong na-relax man ko, kay porti naman akong atiman ni Papa. Nya kay baon naman ko nga padong na siya mo ending. O di relax na. Nya kamo, wade mo mahibaw. Nakaroon galingkod mo diha. Padong na mo ending. Di ba? Karon ba? Ako, gabarog ko dire. Padong na nis ending. Wala ko kibaw kanusa. Pero padong nis ending. Doon na ni siya katapusan. Doon ay katapusan, bisan gani kaning atong misa, doon naman ay katapusan. Mao man bitaw na nga kon madugay na kay ko diri humili, magsigi na mugtan-aw srilo, nga inyo pag yung lingion tong orasan sa loyo. Inyo jong ipakita na ko nga tapusan na pader kay doon ay katapusan, oy. Ana. Nindot nang mag-expect kag katapusan kay makaanda man ka. Muna ang pasabot ni Kristo mo siya, ayaw mo kaon og maayo. Ayaw mo pagsigig hubog-hubog. Nya ayaw sad mo padaog sa mga kabalaka aning kinabuhian. So kining kaon og maayo nag-include na ni siya sa pag-acquire og mga butang. Kana bang padindot gyud balay, padaghan gyud kwarta para di gyud ko makabsas pagkaon. Mao man na siya kaon ba kaon. Mao man ginainyo aron ang akong anak dunay kanon, ang akong apo dunay kanon, ako gining dakuon akong yuta, ako gining dakuon akong negosyo kay para nis pagkaon. Kaon gyud. Gamayon jutayon ni nako akong anak kay unsa na lang unyay kanon. Kaon gyud. Nya kanang kaon di ay kanang atong ka-concern anang kaon. Maunay makapawagtang sa atong holiness. Mao bitaw nga ang atong kasagaran nga buhaton labi na karon musod ng Advent season, Lenten season, naa dayon ng fasting and abstinence. Biyaan day ng kaon. Nga naman, mao lagi na ibabag, di ba si Kristo 40 days and 40 nights wa ni kaon dito sa desierto. Unsa may tintal siya wa himuan ning bato nga pan. Kaon gyapon. So ang tentasyon sa sayawa kaon sad. O nang pari, dako na kay kugtiyan, natintal, kini kaon man. Tanawa ng mga babae nga magsigig kuyog sa uyab, nga mangaon sila, di ba mudako ang tiyan? Kabantay mo, na? Kay siging kaon, uy, patay ka diya. Huwag ang imong makaon, katong makahilos imong tiyan, anaragin na sila madaot, mga unta, nanaw na sila. Labi na karong nanay mga motor. Asam ta mga on. Dool papakits. Everything adto. Adto dayos luyos mga sakayang guba. Burot ang tiyan. Sige, magkaon. So, pasabot lang nako nga bantayan ta ng kaon. Kay gi-mention ra ban Jesus diri ay mo patuyang og kaon. Ya, hubog-hubog. Kanang hubog-hubog, nag-include sa nasiyas bisyo. Kanang bisyo ba? Ang bisyo ra baros mga batanon, kanang yung computer. Kanang yung computer. Ya, kita sad apil na ta mga tiguang, hala cellphone yun. Bisyo na biya na karon. Tanang bisyo, sugal, kanang mga kahilayan, kanang siging video okay, disco, suroy-suroy, mga bisyo ba? Ang kanang bisyo para na enjoyment sa imong kaugalingon. Ayaw sa kumpiyansa ana kay mawa niya kaspassing. Di nakakahuna-huna nga naapay ending. Magsige na lang kag ingon nga, lingaw ta. Arita. Mag-unwind ta. Oy, unwind ko ta, nahapit na kang ending. Makalita niya ka. Nya ang sunod na makapawagtang sa atong focus sa ending kana gyong kabalaka. Kabalaka ba? Kamu mga mabalakon man kay mo no? Di mo mabalakon? Oy, daghan kay mga mabalakon. Hadlok ayo unsay mahitabo sa future. Bisag sigig simba mabalakon lang gyapon. Ako sad sigig misa mabalakon lang gyapon. Labi na gyud dili ko kapanghunaw og alcohol. Hala, di ko kapanghunaw. Usa unod ani ron. Ana ba? Masinghagan na yung sa Kristan alcohol dong. Mao nang wa jud ko magbutag alcohol aron mga matay tang tanan.
Di bitaw ay mutang sa ko dito sa taas, mutang ko. Ang pasabot ba nga ayaw lang kabalaka. Nya nganong di man ta mabalaka? Kay didto ni adtong sunod nga kinabuhi matud pas unang pagbasa ang kadtong maong syudad wa na didtoy kamatayon, pulos na kinabuhi. Nya naay daghang makaon didto, ang pagkaon nga baha didto. Nya ayaw na sad kabalaka na mga bayronon kana mga utang kay didto wa na kay bayronon. Libre tanan. Oh, libre gyud. Gingon bitaw tos unang pagbasa. Nya labaw tanan ang kuyaw kay didto kay wa na kono didtoy makasulod nga tinunglo sa Dios. Mga tinunglo ba? Unsa man kinsa man mga tinunglo? Kanang mga tao nga ni kontra sa Dios, misupak sa kabubuton sa Dios. Tinunglo gid ta. Nya wa kuno na didto. So ang tuwa didto kana ra gyud mga tao nga relax kay dinis kalibutan, kanang wa mawilis pagkaon, wa mawilis mga kahilayan o kalingawan, nya wa madaan ang mga kabalakas kinabuhi. Muna kung ingnon ani mo siya hasta no ang imong anak mamatay ugma, simbako kana impiernohono na. Kana simbako dok dayon ba. Kana mahitabo gino na kinidok-dok man ka ngano man ingon mas Kristo nga knock and it shall be open unto you. Nya ask and you shall receive. Simbako asa man ka simba inighaya iniglubong di simbako yung gana. Nya ask and it shall be given unto you. Nya knock and it shall be open unto you. Muna ay namog dok anang simbako kay madayon na noon na kabalaka manggod na. Ayaw mo kabalaka kung wa mo kabayad sa inyong utang. Total, birahon raman ang inyong balay. Okay, mao man na nakagarantiya inyong yuta, birahon raman na. Hinigbiraan na, wa na mo'y balay. Wa na mo'y yuta. Pero wa na sad mo'y utang. Oh, di ba nindot? Nya kay wa naman kay kaon, hapit na kang matay. Nya kay hapit naman ka mamatay, padung na kang musod atong syudad, bag-ong syudad, nga wa na gyoy bayronon, nya wa nay kamatayon, wa nay sakit. Di ba? Exciting, di ba no? Di mo ma-excited ana? Uy, kanindot anang syudara. Ako ganahan magadi ko moadtog Amerika, expired lang akong visa, wa pa ma-renew. Pero ganahan ko moadto sa Amerika kay nindot kay didto ang syudad nila. Di ba? Pero mas nindot pag dito kay Amerika mahal man kayo palitonon, dollar man sad. Nagwa kay trabaho, patay man ka dito. Homeless man ka. Pero dito sa langit, oy wa na gyud problema, porting nindotas kinabuhi. No na bantay mo aning inyong kinaiya kay basin unya og makalitan mo sa ending. Karon honghongin na imong tupad. Andam nakas ending. Ingna ka lang. Andam nakas ending. Ikaw lang uroy dahi end oy. Ano sana sila. Ikaw lang end diha o gusto na ka mo end. Tuom sa katong pader oy. Sigyaw-yaw na si panunglo. Oh, mala mo dag matunglo mo nako. Basta ako apil bang puguan ang ending nga na god. Ending lang ta. May nang muenta nga relax kaysa muenta nga murag ilaga nga nakuha sa litag. Ang ending sa atong ebanghelyo nagingon inigsugod nagkahitabo niining mga butanga tindog ug hangad kamo kay duol na ang inyong kaluwasan. Kita magsige man tag-ampo no nga luwason ta. Nga luwas unta mi Ginoo, luwas sa taon mi. Gaampo ba mo ana? Gaampo mo kaluwasan? Wa man day mo magampo day. Sige kayon, luwas sa taon may Ginoo, luwas sa taon may. Kana din kaluwasan nga ihatag sa Ginoo nato ang mag-una day ana kun ato ning basihan ang ebanghelyo, ang mag-una mao di ay ang kalaglagan. Una ta maluwas muagi o sa taaning makalilisang nga hitabo. Dinhi nas kalibutan ba? Ang kaluwasan dinhi muagi o sa kag makalilisang
pait, kuyaw, lisod nga hitabo. Nya asa man na nato ibase? Una, sa kinabuhi ni Hesus ang atong manluluwas. Unsa may giagian niya? Porti lisura ipanganak lang ka dihas pasungan. Yun na nga na, ipanganak kas pasungan. Akadanas baka, nya magtubo ka nga porti pobriha, way grado, di ka pa eskwela imong ginikanan, lisod paganis bugas. Di ba? Nya ganahan mo anang kahimtana. Reklamo magani karon pandemic nga way ika amelioration. Way bugas, way ika pa eskwela lagi. Nya sa diha nang nanudlo na siya, nahimo na siyang maestro, kunuhay sa mga katawhan. Wa siya balay nga kapuy-an, galakaw-lakaw. May pakunong langgam og mga milo, kay naa pa sila'y kapaulian, siya wa. Nya niabot yung panahon, mga 3 ka tuig niyang sigig sangyaw, gidumta na siya sa mga leader o gikulatag maayo hangtod gyud gilansang sa cross og namatay. Mao nay iyang gitawag og history of salvation. Giingon ana ta pagluwas. Nya kita sad og mangandoy sa tagkaluwasan, mao pod na ang atong buhaton. Nya ganahan namong magantos karon para sa kaluwasan. Ganahan namo nga wa mo'y kwarta para sa kaluwasan. O mangita gitag kwarta para maluwas. Nabali ra ba hinunta karon imbis unta to way kwarta aron ta maluwas, mangita na og may kwarta. Oo na karon. Sus di kita maluwas ani ug wa tay kwarta. Kita din higod pila na gud ni atong kantidad sa atong project. Abot na gunig 18 million ug wa gi 18 million maka-project ta. Mingon ta sakto sa napadero ay sanang ug wa pay kwarta unsa man pagkahimo ani nga atong mga proyekto. Di kinahanglan kitag kwarta. Sakto? Sakto yun. Nya, kinsa maroy makaluwas nato, ang kwarta o ang Ginoo? Kaya, way kwarta, di mo sa tama luwas, aning atong project. Di mo sa ni mahuman. Wa man sa kay makaong bugas o wa kay kwarta. Ay, bikaron, kinsa may makaluwas, ang Ginoo o ang kwarta? Wagi, klaro lagi. Ang makaluwas, ang Ginoo. Ang kwarta, instrumento ranas Ginoo. Ug way Ginoo nya kwarta ray naa, mag-away rata, magpinatyanay rata. Muna na kanang mga gubat, mahitabo na ng gubat pag pinatyanay, pag inilugay anang naang mga mapalit og kwarta. Unsa may mapalit og kwarta? Balay, sakyanan, yuta, kanang imong mga alahas. Mao man ay mapalit og kwarta, mga gadgets, mapalit na kwarta. Nya kung kana nay atong gihimong Ginoo, wa na. Away na ta. Pero naay Ginoo, nya naay kwarta, ang kwarta mahimong Dios nun ang pagkagamit kay instrument ra man na siya. Di man na siya maoy owner, di man na siya maoy author of life, instrument of life. Lisod kaayo ko ng atong higugmaon ang instrumento unya ang tag-iya na hinuos kinabuhi ato nang iitsapoy ra. Patay ta diha. May karon kinsa may inyong gihigugma? Ang Ginoo o ang kwarta? Unyarog na inyong silingan na kawatan, nangawat sa inyo. Unsa man? Kasukan o higugmaon? Ang imong bana, nagbisyo, suyop, unya sugal pa, hurot ang kwarta, inig-uli, kasab-an o higugmaon? Imong anak, sakpan nimo, nangawat og kwarta, tag 20-20 ragoy kwaon para computer, sakpan nimo, unsa man, kasab-an o pasayloon? Magabuangon kada tanda. Ang pari, ang kolekta gihurot og kuha sa
Sa Kristan. Unya. Unsa man pare, masuko o dili? Pariya ra dayta pulos tayawanon. Oh, di ta maluwas. Kaya ang atong kontra mauman ang sala. Nyag mahigugma na tas kwarta, sige na makita ka sa. Pero nahigugma kas Ginoo, oy, kuhaan kas tanan, di gyud ka masuko. Sa atong unang pagbasa, unsa man toy gihisgutan diri ang sa unang pagbasa nga nakita niya diri nga gilikusan o sa to gipuy-an na kunog demonyo ang siyudad sa Babylonia, pero gipukan sa Ginoo ang mga demonyo nya. Unsa may tuwa dito sa Babylonia? Matod pa niya diri, ang imong mga negosyante mao'y labing gamhanan sa tibuok kalibutan. Negosyante karon sa atos kalibutan karon, kinsa may mas gamhanan? Ang negosyante gyapon. Ang mga businessmen mao'y gamhanan kayo. Oh, makontrol nila ang politika, makontrol nila ang balaod sa mga kuan kana mga multinational billionaires nga mga tao, nga mga businessman, magkontrol na. Kaya ang mga politicians sad connected man sad directly or indirectly sa mga businessmen. Ang nagpatuyok gyud sa kalibutan, mga businessmen. Kisay na maligyan ang inyong mask. Kisay na maligyan ang mga gamit nga unsa tawag na kanang isulom-sulom, PPE, kanang mga tira-tira nga rin nato. Kisay ga maligyan na. Nya sunod ta na tanan. Di ba? Kisay na maligyan ang mga umaabot niya natong baksin. Unsay isulti sa business mo'y atong gisunod. Inig-ingon sa business, mo gwapa ka basta mo blonde ang imong buhok, ala palit ang pa-blonde sa buhok. Mo gwapa ka basta kiskisan imong kilay, nusnusan ang imong naong, ala pamalit gid nato ang mga chemicals. Madato ka basta ang imong mga manok, ang imong mga baboy o kanang ubang ko butangin og chemicals aron motubo dayon. Dali ra kayong ibaligya, bahala nagpolluted na kay nang imong palibot diha basta ang imong baboy mabaligya lang kini mo, hala bahua na gis atong palibot. Kisay katudlo ana. Business. Oh, nay kuyaw. Karon ingon butangin nag stained glass imong simbahan. Kisa sa katudlo ani. Faith ang katudlo, no? Dili faith kay ko man katekesis una diha. Pero ang nagtaod ana business na sad. To lagi na. Nakaron unsao man nato ni pag-ikyas ani nga na suko ra bang Ginoo ning mga negosyante nga maunang hinugamhanan sa tibuok kalibutan. Ang nagsuporta sad ni Kristo bisan kay katong gilubngan niya usa sadto ka negosyante. Pero ang ilang kwarta gigamit sa pag-alagad sa katawhan. So ang business mahimong makalangit kung ang atong business connected na sa sinlessness. Kanang way sala ba? Dili na ang kwarta mo gihigugma kung dili ang katawhan nga na-involve sa business. Muna na gitawag og negosyo nga makaluwas, dili makalaglag, no? So kung magnegosyo gani ka ang imong ginahon na profit, padung ka sa impyerno. Pero magnegosyo gani ka ang imong ginahon na makaluwas, makatabang sa imong isig katao, nga ikaw okay ra gid mo guwa kay sobra kana mo na nindot nya kamo inana mo kunahuna na di pagilain diri ay og gilimbungan mo pinaagi sa mga salamangka ang tanang katawhan sa kalibutan. Unsa man ang salamangka? Kana bang magic ba? Kana bitan inigsunod nimong pamilok lain na. Tanawa ron diha sa kanang computer, diha sa Facebook. Tanawa. Mukalit lang kalain imong naong.
sa ato mga kamera. Imong naong gansal-gansalon kayo kay daghan kay mga kani daghan kay mga lungag-lungag imong panit ba. Mo picture lang ka nang naarong kamera nga naay unsa na nga app nga muhamis magmayong imong naong mura mag transfiguration niya imo dayon to siyang i-post wala usab na imong naong kanang laki ka niya ganahan kay ka mahimog babae ay niya face up ana awa na maka-appreciate ka la babae nako salamang ka mana ana bang giilad-ilad ka ba gilipat-lipat imong mata tanawa karon di ba magtan-aw ka na babae gwapa kay moagi magduda na ka unsa man na babae o laki kay mura ang laki karog ang babae mura gamay na malang diferensya igsunod di mo tan-aw oh laki mda ini siya mura man ig babae usahay sad ang pare og madre lahi na lang sa niya gamay na lang sa kay diferensya no ang minyo og ang pare gamay na lang kay diferensya kay mao ra mangyapon na mangyapon may mga anak so mo na kana ganing unsa may hinungdanan ni ilad-ilad sa lamangka og tungod ana gilaglag sa Ginoo maigsoon ako lang ning gihisgutan ba tungod kay kita ra ba anha ra ba kita ma-attract sa mga kalibutanon kaing butang so sugod karon ayaw na naghigugmaa ang inyong balay kay di na makaluwas pasudlas inyong balay ang way balay kana makaluwas na labi na gyud og unayon mog tulis ngano man kay lagi muagi usa ta sa kasakit nga hilabihan una pata maluwas kanang imong pagpakig-divorce sa imong bana or sa imong asawa tungod lang kay gibugatan ka siyang batasan na pununga gina di gina makaluwas pero ang imong pagpakig-uno nga nang imong bana or asawa nga murag makamatay nimo ang iyang presensya kana mao nay makaluwas no akong pare pinangga kay kunyo dinhi dili ni makaluwas labi nagdaghan kay donations nga moabot di ni makaluwas hutdon ko naggastong donation ipalit na to anang bugas na daghan na kayong bugas ay ato na rong iripak karon sugod karon mga alas 8 para ato ipanghatag dili ko magkupot og kwarta hutdon akong hatag para sa mga pobre hangtod na lang maglakaw na lang ko kana mao nay makaluwas nako pero magsig kog butang anang daghan kay ninyong donations naris akong bulsa magminilyo na ang suod sa akong bulsa makaimpas na sa akong pagkapare nasa ako na hang baruganan ngano man wa naman ko'y kasakit wa naman ko'y kalisdanan nya ang kasakit og kalisdanan og ang kamatayon agianan man padong sa kaluwasan nga mo'y giagian ni Kristo giagian sa mahal nga birhen giagian sa tanang mga santos og gusto sad ni Kristo nga atong agian kay matud pa niya ini kahitabo na niining tanan kaning magun-ob mungit-ngit ang kalibutan mga mudaguok ang dagat panguyapan ang mga tao sa kahadlok ini kahitabo niini matud pa niya tindog kamo og hangad sa langit kay duol na ang inyong kaluwasan kamo mga tarong pero kamong mahadlok ani congratulations duol na ang inyong kalaglagan ana na siya naghisgot si Jesus ang ato sang nasuwat sa Bible mga 2,000 years ago naghisgot na si Jesus og pagbalik niya pagbalik isip maghuhukom niya mo na ang atong gitawag og katapusan sa kalibutan niya unsa may mga timaan nga hapit na siya mobalik iyang gipanghisgutan kanang mga gubat, linog, kamatay, kagutom, mga nanay daghang magpatuo-tuo, naay makita ang daghang mga timailhan dias langit. Ug mao na iyang gipanghisgutan kung naanak kuno ng mga butanga na hapit na siya mobalik. Nya naa na ba naron? Gubat, naa na ba? Kamatay,
Ana, COVID lang daan, linog. Naasad, tsunami. Naa, unay-unay away, nasod, batok, dasod, inahan, batok, anak, naa na ron. Oh, niyagi sa ato, nagkinihaay na, anak o amahan. Ana. So, nahitabo na di ay. Matod pa niya dire, kung musugod nagpanghitabo kini, timan-in ninyo nga hapit na maghari ang Dios. Nya inighari sa Dios, matod pa sa atong unang pagbasa, iyang pabarugon sa iyang atubangan ang tanang mga tao, ang buhi ug ang patay. Kay ningon man siya dinhi, dili tanan ninyo mga matay inigabot nako, napay buhi. Pero matod pa sa unang pagbasa, hasta kadto mga patay nga tuan as impierno, pabarugon siyang atubangan. Nya inigbarog na siyang atubangan, doon na nalay duha ka lugar, kadtong linaw nga kalayo o kadtong bag-ong Jerusalem nga naggilak-gilak. Ana. Nya ang kadto kunong wa masuwat angan dito atong libro basahon sa or libros kinabuhi, iiksa ngadto sa linaw nga kalayo. Naminaw mo sa first reading? Book of Revelation chapter, unsa tong chapter ato? Chapter 20. Chapter 20. Revelation chapter 20. Iiksa kuno ngadto sa linaw nga kalayo. Nya kadtong linaw nga kalayo mo toy gitawag og ikaduhang kamatayon, second death. So kaduha day ta mamatay. Ang unang kamatayon karon maigo mo sa COVID, patay. Ngayon mo, first death na siya, atakihon, patay. Mabangga ka, patay. Sa pailaing kamatian. Pusilon ka, patay. Kana, first death na siya. Niya din mahitabo ang first death. Ang second death, kadto dayong ihog ka ngadto sa lidaw nga kalayo. Yang anong gihog man ka? Pag-ukab sa libro, wa masuwat imungan. Nya pag-ukab sa libro, nasuwat gani imungan, adto dayon ka sa bag-ong yuta, bag-ong langit, kadtong gagilak-gilak kanindot. O kamoy pahukmon, asa mo gusto? Adto mo sa linaw nga kalayo o adto mo adtong siyudad nga balaan? Sa siyudad nga balaan. Adto ba to? Ambisyoso hasan ninyo, no? Ambisyoso kayo mas tanan. Dili mo ganahan des linaw nga kalayo de. Dili. Ay no to kay pirmi ka ditong gi-barbecue. Ako di sa ko ganahan nato eh. Nya karon kinsa may mapunta didto ang wa masuwat. Kinsa may wa masuwat kanang naay sala. Kada nato himog sala mapapas ang atong ngan sa libro sa kinabuhi. Adto ta masuwat sa libros kamatayon katong second death. Naamo rin sa ahurot nagkapapas niyo nga. Nawa. Papas na. Umpisal man. Nya kanus ang masana masuwat og balik. Kung magbasol ka sa imong sala, nya muundang kag pakasa, inig desisyon sa nimo nga muundang kag pakasa, papas dayon na. Si papas masuwat dayon imongan didto sa libro sa kinabuhi. Nya igsunod sa nimong kasa, papas na pudto siya. Nya karon inig humas misa unsa man, gusto mong masuwat inyongan o mapapas? Gusto nga masuwat. Anya, inig pamalikas nimo sa imong anak. Unsa mo na sala na dili? Papas dayon ka. Unya di ka mamalikas, imo ra gid siyang pasayloon, imo ra gid siyang dawaton nga tapulan kaayo, siaw kay tanan. Mapapas ka dili? Dili. Dili ka mapapas oy. Unya inig pangabit sa bana. Unsa man? Mapapas siya dili? Mapapas. Papas oy, sala ba yan ang pangabit? Unya ang katosang nitubay siyang pagpangabit, ang katong nakabit niya, nasuwat o napapas? Napapas. Papas gyapon. Nya inigbuwag nila, di na nila buhaton ang pagpangabit.
Oh, may sulat na. Masuwat na sad. Kakuha mo? Nakakuha. Inana ang styles Ginoo. Nya, sayon ra ba ang pagpasuwat sa tungan sa libro, sa kinabuhi o lisod? Purting sayo na. Magbaso lang kas imong sa, wala. Suwat na. Simple kayo. Kanang nagpuyo-puyo, unsa man na, nasuwat na, napapas. Napapas. Purting papasa, wa man na sila ikuan. Unya inig pakasal. May sulat. Masuwat na sad. Unya kay wa man sila magpakasal, kay minyo man sa dangusa, di man pwede kaslon sa umrunana. Ang ilang buhaton magbuwag sila puyo. Di na sila magtipon. Di wa na, masuwat na pud sila dito. Awa mo kay bawa na. Nakaroon ang importante di ay mga igsoon, dili importante kanus ata mamatay dinhi. Ang ato ding effort kanus ata masuwat didto sa libros kinabuhi. Kana mo importante. Kay masuwat lang ta didto, kausara ta mamatay. Ang first death ra, makaikyas ta sa second death. Nya kaning first death, di man ni kalikayan. Kitang tanan mga matay man kita. Di ayaw na laglikay aning first death. Ang ato na lang likayan kadtong second death. Matod pa sa atong tubag sa Salmo, dinhi nagapuyo ang Dios taliwala sa iyang lungsod. Kinsa mo nang lungsod sa Ginoo? Ang mga tao nga nagsigig tuman sa sugo sa Ginoo. Karon nanimba man mo, ako nagmisa sad. Karon gyud kanig yung orasa, nasuwat ka atas libro o napapas? Nasuwat. Suwat ang tanan eh. So pwede na taron mga matay og dungan. Kaya nasuwat man ta. Abisag ka nang nagsimba sa online, magsimba ka sa online, nya tininood yun imong pagsimba. Awa na, nasuwat na ka dito. Anya inig humas misa. Unsa may inyong buhaton? Inyong papason inyongan o dili? Dili. Na ay gyud tubay anang libak-libak. Nya di mo manglibak dito, iniguli ninyo. Di mo mamakak. Inig pamakak nimo kining pagsimba hawa na giniayo kay nga naman papason man igditso. Nya ako saron igsod na ko diri, ako dayon kasab-an ang sakristan. Unsa may hitabo nako? Mapapas. Papas ko nya ang sakristan igor ang mingon, sorry der. Unsa may nahitabo sa sakristan? Nasuwat na papas. Nasulat. Unyang magdungan may kamatay kisa may malangit. Siya. Basta luoyan ako, no? Unya ang sakristan na langit. Unya ako gadas kulikta padong sa impierno. Ay karon ikaw asawa ka imong bana nangabit napapas iya nga wa. Paguliin niya nasuko man ka. Wala napapas ang imo. Unya niingon man imong bana, sorry kay Dave, selo alag ko. Naunsa na mo tiyangan? Nasulat. Nasuwat. Nya ni anha masang kabit nangay masag pasaylo nimo. Ni nasuwat na sa to. Nya ikaw di man kamo pasaylo kay perti man imong lagota. Kisa maroy maimpierno. Allah ikaw suluyan nimo. Mo na bantay-bantay ha. Di ta magpapapas sa libro. Nya unsa itong buhaton? Ayaw pagpatakod ang mga tao nga ang mga ngan nangapapas na didto. Muna asawa gani ka, ayaw gyud buwag sa imong bana bisag kapila pa na mga bit. Bisag di pa na mo remit sa iyang kwarta, bisag kulatahon pa ka ana, ay gyud buwag kay nga naman mapapas ka didto. Kana siya wa na dugay naman ang napapas. Nya magpaamong ka. Kawa sa nimoy ayo, pagbantay, mapapas niya ka. Nya moingon din imong ginikanan, uli nga ri day, uli nga ri kay wa nay kapuslanan ng lakihan nga. Di lang gyud ko mo uli ma, isa nga naman sa mapapas unya ko. Ako ra maning saad sa Ginoo nga sa kasakit og sa kalipay nya mapapas na hinuon ko ani, moy kadakong di malas hinuon sa. Unya among-amongan kana. Bahala na ang akong naong moy maupos dinhis kalibutan basta ako ngan nasuwat las libro. Buang man kaday ka, bahalag buang nako basta nasuwat lang ko sa libro. Kaysa magbaka maalamon ka nya papas na di ay. Mo sa na ako sad nikamot sa kong dili mapapas. Bisag unsaon paghatag na kong kulikta daghan kay mo kulikta ihatag ako ra gyud nang ibalik na resimbahan jutay ra akong isod kadto ra sang
indikator sang ego nga di makapapas ba. Bahalag medyo mo hanap-hanap og jutay basta di lang gid mapapas. Ay, kawa na to'y ayo. Basta lahibaw, ilagyan na. Ang sala mo, ipapapa sa tungan ito sa libro sa kinabuhi. Adto ta masuwat. Ana-ana raman na, takli-takli raman na. Mo bitang dali kay makahukom ang Ginoo kay ang iya dito, ang last entry raman yang tanawon. Ni kasa, papas. Inikahimog maayo, suwat. Namay daghang mga anghel, magsigig monitor. Ang atong anghel magbalantay, mao man ay magmonitor. Inig-ana-ana, suwat. Ikasa nimo, ana, papas. Ana na sad, suwat. Ikamatay nimo, og nag-ana ang anghel. Pagkamatay, wa kay sala. Ayahay kay ka. Pero pagkamatay nimo, ana, wa na. Ditso dahin ka, impierno. Mao na bantay ha nga di mo mga papas karon nga suwat na ra ba mo sa libro base ginig-abot ron dito sa inyo gabot to sa inyong eskwelahan o opisina basin bayag adto ra mo dito mapapas.